Welcome sa akong channel mga ka-idol. Sa mga bago ug dugay ng subscriber, daghang salamat sa inyong tanan. Nakakitay bago nga Bisaya version. Kini siya hot music. Medyo makasayaw kita gamay. Kini siya ang title kay Why by Tiggy. Kini siya para ni sa mga tao nga adik sa saging, adik og saging. Paminawon ug tan-aw na to ang video mga ka-idol. Tara na! Adik siya sa banana. Adik siya sa banana. Adik siya sa banana. Adik siya sa banana.